Mga igala. Gala. Pamilya magmayo. Ninong rintingog. Ako na. Pati ka na ilan ang duha. Kada ko nahibalik sa tingilan sa Ginoo. Kanunay kong malipayon si Jesus atong simbahon sa kadugay sa panahon. Si Jesus atong dawaton karon naghinulsol ka na ba sa imong pagkadautan? Napamalandong mo na ba nga si Jesus nahigugma? Karon nagabasol ka na ba og dawaton mo na siya? Dawat sa Dios kay hapit na siya mo balik. Dawat sa Dios kay hapit na siya mo balik. Andam ka ba sa pag-uban? Kung si Jesus mo balik na, dawaton ka sa Ginoo. Kung ano na kay pagtuo, isugid ang imong sala. Kay mo pasaylo siya nimo. Dawat sa Dios kay hapit na siya mo balik. Dawat sa Dios kay hapit na siya mo balik. Kay hapit na siya mo balik. Kay hapit na siya mo balik.